kalingawan karon. Ang tao gani kay slide og gapak-hapak. Nice. If you need to join my duwa, pwede na mo mapil mga choy. May unggoy kong dako, gisugod akong tabako, banturan nagdukdoko, kaya nakakita ko usa ka dako, uwaha! Dati. Nakakadiri abo ang prices na sa sud. If you're my messenger, just wait for us. Mau to siya. Ay, isa. Ikaw rin mo, kilala. Ikaw, mag-ikuan. Ikaw ba? Sagay! Dahil kago! Supat! Pinagay mo yung alam! Buyag! Bigyan naman ni Alan mo! Ay! Wala ba? Yawa namin. Ang pipiliyon ko, anak ng manana! Saksi! Kita yung sibugan. Dangog gan ang mga choy kay gibutangan na og idibol mga choy. Idibol. Oh. Nakakita niyo mga choy? Ilang grabe ba gibo? O mga choy, magsugod na tayo sa tunduwa. Before tayo magsugod, ang atong rolls, ituslo na atong nang, atong tail, diya. Dahil sa mantika mga choy. Sige, number 1. Ay, pagupot pa. Kasi puputol akong bra. Katagog naman andit dahil. Game. Ayaw, wala tayo tanay doon. Sumawa. Ayaw, makaumog. Ayaw, dahil okay. Ay, paguputol. Ay, Tala yun. Next. Choy, makmak, choy. Ay saba. Eh? Bakay saba. O mga choy, humana mga tong kalingawan. Gipanggutom na po ng mga unggoy. Magluto na po na mga choy. Lah, din mga choy. Pero wa kong kalbasa siguro. Kanila sa atong trip soy kalbasa. Kasi siyo mga tong kwarta kalbasa lang sa ta. O mga choy, malimtan lang tanan basta ang vitamins D lang.
Tara! Wow. May tag-vitamin sa kaya murag gahapon ipot yung punuan sa bayabas. Og sunod mga Joy, ato na lang na atong kalbasa. Kalbasa ada na. Of course. Mag-testing kao ng kalbasa. Sunod atong sabanog Sprite. Human ato nang itaka ang atong kalbasa. O mga Joy, mag-cooking show na ta. Mantika. Sunod mga Joy, ato na ilulod ang atong lamas. Mekos, yung kadali ha. Mekos. Sunod mga Joy, okay na. Ato na ilulod ang atong kalbasa. Human, mekos ang atong kadali mga Joy ha. Ato na timplahan, malig sarap. Ulod, gini sa mix. Ako man, ato sa mix sabihin ko talay matoy ha. Matoy, ilunod na natong gatas. Oh, haha. Human, mix na ito mga choy. Choy, malimta lang tanan, basta vitamin C lang. Aman. Look at that. Iduso. Oh mga Joy, yata na honor, okay na ni. Oh mga Joy, bubod na. Blessings, amen. Eating na ta mga Joy. May balik pagkaon ay. Hindi kayo? Andahan? Oh mga Joy, linig na. Wow! Wah! Wah!